Mayong adlaw mga binati o mga pinalangga kung matalungnan. Ah, Agkaroon nga adlaw di ay Easter Sunday, ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mao dinhi murag mao ni hinungdan siguro mao nga nagpakamatay ang Ginoo aron mawad-an putag sa niya mabanhaw siya bisan pa man sa kasakitan ng iyang nagian. Pero mao ditoy murag purpose or agianan nga malimpyo ang katawhan niya, mabanhaw pud ang Ginoo. Kanang meaning nga na bisan pa man sa kasakit nga atong nagian, aduna ditay paglaom nga moabot. Di nato bisag nga nasakitan ta guys niya, mohunong ta di ay napakyas ta, pero maningkamot gihapon ta para makabot nato ang paglaom o pag-asa sa kinabuhi. Pareho sa ato ang lungsod, doon na ditay paglaom pa nga mas molambuon pa ang atong lungsod. Niya, mao din ay murag ang meaning day sa ang Pasko sa pagkabanhaw, mao ang paglaom na moabot na to. Pareho anang baybay nga nahitabo sa landslide, aduna din ni hinungdan, aduna day murag purpose nganong nahitabo ni. Bisman masakitan ta, pero ugma punpuhon aduna nay murag plano sa Ginoo nganong nahitabo na. Nya balikon ko sa tanang taga Matalog, magpadayon gihapon tang mutabang sa syudad sa baybay sa katong napektuhan sa landslide. Nanginahanglan sila sa atong tabang o mas maayo man og kitay motabang kontra kitay tabangan. Iko pipi andam moalagad sa lungsod ug motabang sa Quinto Distrito. Once again, thank you and God bless to all Matalongnon.